Ari na mo tana ko diri. Ha? Go. Go. Oh. Saman. Bakit po tana migo? Oh, saman. Asa ni dapit diring sitio Hagonoy migo? Hagonoy? Ay, di na mao diri. Asa di dapit? Saag ka? Ha? Kuan, kanang Hagonoy no? Oh. Mo labang pagka diri nya, muliko ka human. Wala lagi diri. Wala na diri, boss. Murag nasaag ka, boss. Kaya ang kuan sulti po nga to sunahan. Oh. Diri kon dapit Ay, ang Hagonoy. di guro to taga diri, boss. Ha? Dito taga diri. Kasipyat gud ka. Taga diri ka, boss. Taga diri ko. Kaila ka ni Francisco Mandaluyong? Francisco? Oh. Wala sad. Wag ko kaila, boss. Katawa pa ka, wa di ka kaila. Oh, murag mao siguro na katong nanguha og manok dito, boss. Ha? Nanguha og manok. Narko na Hagonoy, Francisco Mandaluyong. Ah, Francisco Mandaluyong. Naay Francisco diha, boss, pero Biskag ang apelyido. Si apelyido? Biskag. Adi na mao. Mandaluyong man kanimo ha. Oh. Ay sa Manila na nagpuyo, boss. Hagonoy ay. Hagonoy. Oh. Hagonoy. Pero dili ni Hagonoy din napita. Dili, boss. Kuan gini siya, boss. Kana diyang mga bata diyan nagduwa sa nahan. Ay. Wala na, boss. Waya gianan, dili gianan to padong to. Wala, wala, boss. Kuan na siya kanang cool end na diha, cool end. Kumuagi ka diha, boss. Di na kakalahos, cool end na na diha. Cool end? Oh, cool end. Kanang wala ni magyan ba? Murag sipit lagi, Hagonoy. Oh. Murag dito lagi to, murag likuon pa na siya, mulugsong, musaka. Wala lagi na diri, boss. Daghan mo kunong kuan nga to kasagingan? Kasagingan? Wala, wala may kasagingan diri, boss. Kawayan na noon. Ah, oh, sakto kay ang Hagonoy saging man ano. So ay si binuang, binuang sa nang imo ang tana og tinarong nimo niya. Ah, natawa gud akong naong, boss. Seryoso ani? Mabitaw nang ikaw ba? Mobalik pa ko sa agi ani. Ikaw pa'y mangutan, ikaw pa'y masuko. Balik lang kag agi, boss. Human, taud-taud balik lang nako. Kaya kinsa ni boss, kaila ka ni Francisco Mandaluyong dong? Ha? Oh, wa sa kaila. Wala lagi dili, murag dili na ako diri, boss. Nakoy na ilan lagi Francisco dito, boss, pero biskag ang apelyido. Biskag. Oh. Mo, boss. Oh, ano ko sa agi ko di no? Biskag pero murag naminyo man to siya kuan pud laki. Kawayanan man diri nga daghan kasagingan, kawayanan man di daghan diri. Di po to Mandaluyong. Mandalina po to apelyido sa kuan, kato yung naminyuan. Babae man. Siguro kung laki to yung naminyuan, Mandaluyong to. Oh, mao. Murag di na to maubos. Sige, sige, sige. Ka, boss. Mobalik lang ko. Balik lang. Oh, sige, sige. Oh, kani lang ko. Oh, kay basin mao na. A few moments later. Tayo napita rin. Asa ni napita ni? Uy, bay. Pwede mo na, bay? Ay, sabad. Asa ni dapit sitio Hagonoy, bay? Kay dito ko pikas, bay. Dili ko no diri maundana. Sitio Hagonoy? Oh. Lahos sir ka diri. Inaabot mo dito nahan mao na na diha. Ingon tong usa di lagi. Di lagi? Oh, sa ako. Kinsa man tayo mo gipangutana dito? Limot ra ba ko sa ngan ra ba? Hala. Sakto kay to dito daghan kay na iyo kumpiyansa diha daghan kay mangingila diha dong. Mao ba? Na di gyud ka kumpiyansa dong kay sus pangwartahan ka diha dong. Pero pura Hagonoy kini siya dana ba? Hagonoy, oh Hagonoy nya abot nimo dito sa unahan Talisay. Human abot nimo sa Talisay. Mansanitas. Mansanitas. Oh, dayon. Pag human sa Mansanitas, Mangga. Sige, Mangga. Oh, sunod na sila danang to. Sunod na siya pero ang una na Hagonoy. Hagonoy jud mo na. Hagonoy gyud. Nya sa sunod gani moagi ka ning dalana. Ayaw si pangutana. Ano man? Sa man ko. Na, daghan mangingila diri. Ah, sige sa ato bagila di ko turog tawan na di. Ay ba, wasa ko kabalo. Ako to balikon boss. Ah, sige balik ka. Sige, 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 sige. Bye-bye, boss. Boss. Few inches later. Balikon ko totohan na to eh. Sa agro na pita, asa ni Gunil ka to di, baon na di itong daan na di eh. Bibi, bibi. Try. Boss, boss, boss. Boss, oh. Uy, balik lagi ka, boss. Ikaw ba, bakakon eh ka, boss. Kasi bakakon. Oh, pero ni sitio Hagonoy di. Unang daan na di, ingon ka di, mau. Magkuloy din dire. Guna na yung sulti itong isa itong ato. Ay, pasil na. Gatan ko, padung ko uli. Kuan boss kining Ginila na rin ko niyo, boss. Wala boss oy. Mao pa man ko'y pag-abot po na ako boss, taga kuan po ko, sitio Kawali. Kuwali. Oh, sitio Kawali. Amaw dyan yung mga boss. Ah. Purti ra ba layuan ng gilakwan, Ah, boss? nilakaw gid ni uli di kay boss. Nag-abot ito usa ka to. Mao boss. Ikaw na tayo. Kuan boss, wag ko adiya na boss. Buya dyan yung boss eh. Boss, Ikaw boss, mapatyan yun ti ka ay, boss. ayaw ana boss ay. Ay, Agi lang boss, agi lang boss, ay problema boss. May pagdaga na lang ka boss. Ay. Apakon yun ti ka boss. Ayaw boss, maluoy ka boss. Gawa na No, tayo boss. no, no, no.